nag-inom. Dako kaya ebidensya yung kita. Ano sa bilis ko dana? Iopra ni nako imong tingog. Sa gitong sa ikuan nga. Tuga ito ninyo be. Nakamata to ini. Dako kay sudlanan no yagi pang tunga pang ang tubig. Ako ginansya. Ma, Mga bata ka. Ako lang. Sa pag-usak mong karabis ng biskol na. Bubog kalipay na. Hoy, awa di bentay kay Mga bata. ay sundang. Ay pa. Di sa biskol zero sa ko. Ara man yeo. Sudi. Dua. Dua po siya. Ito lang isa niya. Niya katong daanan. Naitagiya. Kasa ka niya babae ko sa likod. Grabe ta. Ipapil ko ng barangay. Nagtuga ko bilang bata pa sila. Kagbutan ko pero nga may pinay man. Ito nga ini sila mamang basin sa dugo. Ibangan mas ara. Ibangan po sila. Si Michelle. Kasi ginang dugo tos kuan ang rabbit ting way isog. Dugo to sa kuan kana ang. Ang rabbit pag magmagi. Tapos silalay ba? Lalay. Jay. Ayo ko TV. Wala. Ingon ang gangan ko lagi pinay. Paprangga ka. Ang mas niya. Sige, parehas. Parehas sa tam. Bulayas ko mapapatay ko. Mapapatay sa balo. Gito gani nimo. Ito kan ko hindi silbi. Wala na anak ko. Alas dito. Lagi hurot lagi yung tubig kunya gisa sa kuan. Gisod man. Isod ba. So yung akong ginagawa. Tamis ka? Ang ginanga. Pariwan mong ginagawa. Napabitaw. Bulayas. Nabo? Ya. Di sa gusto palaban ko nito. Ayaw magigilikan na. Nimo giligilikan na ako. Oh, Nagbilin mo sa kunya sa Kaake. Saman. Labi. Pag-anak. ne? Pag-anak. Mamatay ko kusunod. Iya buki. Pila niya. Naparitson. Uy nang gas. Ikaw dagat. Sabi yung lagi sa plano sa kayato. Maya ragsud. George, Teh, ari sa gusto ko tayo. Kulor mo kala mo kami aw mo na kabintay di ay gidala-dala. Kil giuyog ra ba niya na yung Sprite. Hubog ka ron. Mainta ni bata. Na mo awas gid ron. Samayang pero Liging subo. Agay. Tang mawawaw ba? Nang ila ay lagwas lagwas lay. Lay. Nang lagwas lay, nang gawas lay. Why ipon lay, puro lagos. Bete ba? okay sexy body. Gibutangan jud ni sabon ba klaro ka. Rage on that beat, going crazy.
na magkulor na itching. Wala ko an sala laman gid ni siya kay ay buko. May kisi. Oh, dire. Nigara man ni siya. Ingon ko kulbon, dili wa ko mo ingon nga ipag-itsa. Kumo kadungog instruction. Nagpandong gipino lang. Ching pita. Tinuwi sa og anam. Kumanang kuan naman. Maura na kadaghanon tas daghan kita mo inom. Pinaritag sa kakutsara. Kaingon ra man gud mo nga gamay ra na kay pati man dako yung sudlanan. Panaksan pa yung gisudlan ana. Ay daghang ice dito yi. Ang sana ang mangga. Ay kulangan na lang og tapioca. Gahi na to. Rainbow. Rainbow. Di sa. Sige lang gold ug kuwag color. Lagi. Mayabogan yan ka na imong video-video diharon. Ano nang hilabot day ko naram ko dire. Gini mahimo ron. Na. Kutawa. Gamay Ayaw pagkuyog nako. Kig sa bang mga isa sa. Kasi lang ate lagi butan nga lagi tubig. Wan tag usara kutsara. Parang tubig lang ate maribik na mag-ani sila. Okay, baligya man to. Apas itching oy na makadiabetes na na. Grabe teaching na pagi-condense sa kara Walay gamay ra kayong sabaw sa butong unya dayon dagang kayong condense sa kalata ya din sukar. Butangin na lang naglapo kabuk ice. Kunin kay Butong ni. Tubig dito. Ay butong ah. Bibe. Sakto ra man. Usa ka condense, usa ka kamay. Kanila sito. Costa asli. Ito siguro. Ice. Ha? Gidara ito sila suka. Jama? Apil mo na. Nagbaka ka nga gino.